Priso ang usa ka pulis human nangulata kuno og usa ka babae sa usa ka subdivision sa Kidapawan City. Sumala pa, dunay relasyon ang duha kinsa pulos minyo. Ang pagpangulata nakuhaan og video. Aniya ang report ni Jestoni Humamil. Sa video nga nag-viral na karon sa social media, makita ang pagpangulatan nining lalaki sa usa ka babae sa usa ka subdivision sa Kidapawan City pasado alas 12 sa kadlawon adlong Martes. Gani bisan nagpakiluoy ang babae, padayon ang pagpangulata sa lalaki. Gani mibunlot pa kini og pusil. Niundang lang kini diyang na-report na sa kapulisan ang insidente ug gidakop ang lalaki. Sumala sa kapulisan, nailhan ang lalaki nga si Police Corporal Louie J. Lumangkas, 30 anyos, minyo nga taga-barangay Gubatan, Magpet, Cotabato ug naka-assign sab sa Magpet Municipal Police Station. Samtang ang babaeng biktima, 27 anyos nga minyo sab ug taga Kidapawan City. Base sa investigasyon, doon na kuno'y relasyon ang duha ug nakainom kuno ang maong pulis atol sa hitabo. Daling gidala sa Kidapawan City Hospital ang babaeng biktima, human nakaangkon og mga bunog ug samad. Gikustudiya na sab sa Kidapawan Police Station ang suspect. Gitangtang na sab sa pwesto ang maong pulis ug magatubang kini og patong-patong nga kaso. According sa WCB, ngayong araw po, i-increase po ang kaso laban sa kanya sa Bausilos. Kanina, lumabas din ang order niya na relieve na siya dito sa Magpit na sa provincial headquarters na ang assignment niya po. Yun po ang harapin niya. Dalawa kriminal at saka administrative po. Ginasubay na sa kapulisan ang tinubdan sa mikatag nga video. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.